Atensyon mga kawatan, duha ka kausyong bus ang giandam sa kapulisan nga himuong temporary detention cell para sa mga katol ug kamot ug sa mga badlungon sa Katilingban atol sa pagpahigayon sa Sinulog Festival. Ano ang report? May pahimangno ang kapulisan sa publiko nga magmatngon sa mga taong musakay sa panahon sama sa mga kawatan. Usa kini sa napanglantawan sa PNP nga mugara sa panahon nga adunay daghang mga tao. Apan kung dili gyud mapugan o manghilabot gyud aw sa prisuhan ang ilang padulngan kung masakpan. Ipaslak sila sa bus nga himuong prisuhan aron sila didto mahuwasan. The city will provide two full-size kausyong bus to be deployed where it is needed. Mobile po to, temporary custodial facility para doon po muna natin i-shoot yung mga kailangan i-shoot. Wa ipadaplin sa kapulisan ang posibilidad nga adunay hulga sa terorismo apan nakig-alayo na sila sa ilang counterpart sa ubang rehiyon. Aduna usay mga police help desk nga imuntar sa mga dapit nga agianan sa Sinulog Grand Parade. Mukabat sa 6,000 ka mga pulis ang ipakatap atol sa Sinulog 2020. Cebu Provincial Police Office, Bohol Provincial Police Office, and the other two city police office near Cebu City. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.